Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato nining gabiuna sa ato mga kapaglaom ug mga hinigog mga igsoon gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong napita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode niining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani palihog i-share kining ato nga programa live, i-mention sa inyong mga higala usab. Pwede pud ta nga maka-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pagasusihon nagauluhan asa gastuha sa matarong ang eternidad. Sa kini ka interesante nga pagtuon usab agi og subay padayon sa itong mga nangagi nga mga pagtuon. Karon mapasalamaton kita sa Ginoo atong gidayeg ang Dios nga kauban sa gihapon nato karon ato ang partner din sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi ang ato ang pinalangga nga church pastor sa ato ang Capital Center is the Church Pastor Edgar Bohos. Pastor, mayong gabi nimo diha. Mayong gabi, Pastor Welcome Kem. sa ato ang programa no sab. Kan salamat sa atong mga kaigsunan diha nga kanunay nagsunod sa atong programa Pulong sa Kinabuhi. Daghang salamat Pastor ug dalaygon ang Ginoo. Apan sa dili pa kita maadto sa unahan na sab nato ipaabot ang pagpasalamat sa ato tanan nga mga kaigsunan nga nagasuporta niining mga programa sa ato sa Hope Channel Central Philippines nga tungod sa inyong pag-ampo o sa inyo usab nga suporta pinansyal nagpadayon kita nga ania nakituon og dala sa maayong balita sa kanginan pinagi ni sa Facebook ug sa YouTube man. O gani sa atong pagig-uban karon ato nga gipanimbaya kamo hinaut nga naa kamo sa maayong panglawas og ako nga panimbayaon sab atong mga kaigsuonan sa Chinese Filipino Church og ako sa mga pamilya, akong asawa og ako ang mga anak si LL og si MM og kaninyong tanan. Apo na Pastor aduna ka ba po sa gusto nga panimbayaon rong gabi una? Yes, akong pangumusta diha akong mga ginikanan sa Manila, sa Binangunan Rizal, Papamat Mababasing, kauban diha sa akong mga uncle and titas nga nagsunod sa atong programa matag Domingo o Miyerkules. Kauban diha sa akong Mrs. na sa Capital Center, Mrs. Maricel Buhos, kauban ni Ate Maika o ni Mace, papadidong maanda diha sa Pinamungahan, Cebu. Daghang salamat mga kapaglaob, nindot ang atong topiko nga hisgutan karon apan sa dili pa aton usab nga itugyan sa Ginoo ang atong pagtuon sa pagpangayo o pagdangop diha sa iyang labaw nga kaalam alang sa pagsabot sa ato ang mga pagasusihon nga mga suhito sa iyang mga pulong. Ato hangyoon si Pastor Bohos alang sa pagampo. Magampo kita, among dalaygon o gamhanan nga Dios tagiya sa among kinabuhi, mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta tuburan sa kaalam. Nining mga taknaamahan among gihangyo ang balang espiritu sa pag-uban kanamo samtang kami magatuon sa imong mga balaan nga pulong. Nga kini may kalabutan unsaon paggasto sa eternidad sa mga katawhan sa Ginoo nga iyang pagaluwason. Tuguti Ginoo nga kini may kakaplag og luna sa mga kasing-kasing og maamo kining mahinumduman kanunay nga mao kini unya ang umalabot nga panahon nga sa diin among gikahinaman nga sa diin kami makapuyo na ni ng langit ug yuta nga imong gitagana alang sa imong mga kanakan. Panalangin ni kini nga programa kauban sa imong mga hinigugma nga mga kaigsunan, mga higala nga nagsunod niini og makigbahin usab niini Ginoo sa uban. Kining tanan among gisalig ug gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo. Anya nakita karon mga kapaglaom sa atong pagtuon sa ato nga suhito asa gastuha sa matarong ang eternidad. No? Naghisgutan niini nga topiko mga kapaglaom agi usab og padayon sa mga nangagi nato nga mga nahisgutan kay nagisgot man kita og unsa ang kinabuhi dayon sa mga linuwas ug asa sila mamuyo, unsa nga klaseng kinabuhi nga anaa sila. Og karon usa ka topiko na usab nga maghatag atong gilaoman nga maghatag nato og dugang inspirasyon unsa katahom mga higala mga paglaom ang giandam sa Dios alang nimo og kanako og sa matag usa
nga nagatinguha diha sa pagsunod o pag-alagad sa Ginoo. Yes. Ato nga nahibaluan mga kapaglaom, Pastor Buhos, nga sa sinugdanan, ang Dios naghimo niining kalibutan nga hingpit og perpekto gayud nga pagkahimo o nga ang tao gitagaan sa Dios og kagahom o dako nga pribilehyo nga siya ang magdumala sa tanan nga dunay kinabuhi niining kalibutana. Nahimo si Adan og si Eva og hari og reyna dinhi sa kalibutan nga sila gyud ang tigdumala og sila ang muatiman niini apan sumala sa kasaysayan sa libro sa Henesis sa diha nga ang tao nahulog sa pagpakasala, no? Nawala kanila ang maong kinabuhi nga dakong pribilehyo ingon nga binuhat sa Dios sa kinabuhi nga puro lamang kalipay, no? Puro lamang pagdayeg, pagsimba sa Ginoo, pakiguban sa Ginoo. Apan loyon ining tanan wala nagpabilin ang tao diha sa walay kapaglauman. O gani ang Dios mipadala sa iyahang bugtong anak sumala pa sa 1:16 nga ang tuyo dili lamang maluwas kita gikan sa kalaglagan ingon nga silot sa sala, apan ang tuyo sa Ginoo nga iyahang ipasiguli ibalik kita kung unsa kaniadto ang kinabuhi sa wala pa nahulog ang tawo sa sala. Ug mo kini mga higala mga kapaglaom nga tagaan nato og pagtagad karon niini nga kagabihuona sa atong pagtuon. Gani ang ato nga mga pagtuon karon interesante kini kay nagtuon man kita nangagi nga ang mga matarong magkinabuhi dito sa langit sulod sa usa ka libo ka mga tuig. Yes. O gunya, eternidad, no? Nagisgot og usa ka libo ka tuig, so buot pasabot dunay limitasyon. Yeah. Dito sa langit ang usa ka libo ka tuig nga pagpuyo. So mao ni karon nga ato nga hugupan sa pagtuon, no? Og asa man di ay dayon magpuyo ang mga linuwas inighuman sa kalibo ka tuig. O aron ato nga masabtan kini ato nga hibaloon diha sa Salmo 37:11. Unsa di ay ang panulundon, ang panublion sa mga matarong o sa mga maaghop sumala pa sa Biblia. Ato ang hangyon si kapaglaong Pastor Boss diha sa Salmo 37 versikulo 11. Nagkanayon ang pulong sa Dios sa Salmo 37:11. Bulahan ang mga maaghop kay sila makaplunod sa yuta. So, kani mga kapaglaong pastor, no? Ang yuta di ay gyud ang kalibutan panulundon sa mga tao nga matarong o mga linuwas. Yes. Nga karon na ginahinay ni og hatag nato og danag nga sa pangutana kung usa ka libo ka tuig maghari ang mga mataong dito sa langit, asa man sila mamuyo. Gani ang Biblia nagsulti, sumala pagibasa ni Pastor Boss nga ang yuta o ang kalibutan mao'y panulundon sa mga linuwas o mga maaghop o mga matarong. Yes. So sa ato pa niana nga pagsabot mga kapaglaom Pastor Boss nga kining kalibutan na puy-an og balik sa mga linuwas. Yes. Human sa isa ka libo ka mga tuig lakbit nga ato naning natun-an sa nangagi. Gani ang Mateo 5:5 maman usab nagisgot niini dili ra kini makita sa daang tugon. Makita usab kini sa Mateo 5:5 kung magisgot ka sa mga sa English pa na beatitudes, no? Ang Biblia manggod nagisgot niining kalibutana kung unsaon kini sa Ginoo paghinlo, unsay may tabuan ning kalibutana. Pan ako malakbitan diri sa pagbasa mga kapaglaom palihog buksi inyong Biblia uban kanamo karon sa atong pagtuon. Bot na ko pagabasahon diri sa ikaduhang Pedro 3:13. Kung panulundon kini sa mga matarong o mga linuwas man sa kalibutan tuig ang kalibutan na karon atong kasamtangan gipuy-an nainindot na dapoy bati, no? Pero atong basahon unsa gyud mahitabo sa kalibutan sa diha nga kinibiyaan sa mga linuwas dito sila sa kalibo ka tuig sa langit. Kaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 13 akong pagbasahon diri mga igsoon og palihog uban ni kami diya sa pagbasa sa inyohang mga namutangan o sa inyong mga cellphone. 3
versikulo 13 kanayon ang balang kasulatan. Apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit o usa ka bag-ong yuta diin nagapuyo ang pagkamatarong. But pasabot di ay sa Biblia, Pastor, nga kining yuta nga panulundon sa mga linuwas, no, sa mga maaghop matarong, panulundon nga dili na mooning susamang yuta. Yes. Dili ni karon mao. Dili ni karon ning mauhang sitwasyon na nga daghang mga hugaw, Yes. daghan og mga dapit nga kuyaw o makapatay, no? Og dunay daghang nga mga makahimo nga mga mahimo nga mga threat or mga hulga sa kinabuhi. Apan kining yuta di ay kining kalibutan nga panulundon kini nga bag-o na, bag-ohon day kini sa Yes. sa Ginoo sa kanindot nga panulundon mga higala mga igsoon. Pastor kana bitaw nabitay tay bag-o no kanunong sa una. Yes, oo. Kanang bagong tsinelas. Pinangga kayo nimo. Pinangga kayo nya. Sapatos. Sapatos nya tagsara sa uto nya kadauli sa balay atrapuhan dayon no. Kapikapon. Tsinelas nya. Yes, yes. Bata pa ta og naay bagong tsinelas. Sulobon na tong daan balag buslot nya bitbiton lang kay bag-ugod. Bag-o. Ganahan gyud ta nga ang bag-o dili na gyud madaan. Yes. No? Pero bisag unsaon nato datay bag-o dis kalibutan, bag-ong sinina, bag-ong sini at sinilas, madaan gyud na siya. Pero kining bag-ong yuta o bag-ong langit mao kining bag-o nga wa na gyud pagkadaan. Kadaan. Di na gyud siya madaan. Kay kini pod siya Pastor Kim nga bag-ong yuta, sumala sa Biblia, wala na po siya dagat, Pastor Kim. Yes. Yes, tungod kay kuhaon na kining dagat, kay kini magong dagat mga kapaglaom, muni ulang, dako kayong ulang sa atong mga mahal sa kinabuhi. Di ta dali makaadto. Di ka makaadto, kay nga naman, tungod di ining separasyon sa tubig, dagkong mga kadagatan, nga di makapwede mo langoy. So kung mo sakay mo kag barko, it will take pila ka adlaw o bulan. Muna nga dako kay ulang siya. That's why nga ang bag-ong yuta, bag-ong langit o bagong yuta, nga kini yuta nga paghimuon sa Ginoo o bag-ohon man niya, Pastor Kim, wala nay dagat niini. O kini mahimo siya mga kaigsunan nga sentro sab nato kauban sa bag-ong Jerusalem nga ipakanaog sa Ginoo, itunton sa Ginoo nga ang atong kapital niini yuta ang New Jerusalem o kita mga kaigsunan anak kanito ni Pastor Kim kining eternidad kay puno gyapon sa excitement ang atong pagpuyo ini. Dili laay Pastor Kim kay panlitan. Kung tuwa lang ka dito sa Igbaw, makayo siguro ka nga gusto ko manaog siguro di ba? So mao na nga ang Ginoo naa siya bag-ong langit, bag-ong yuta, dunay bag-ong Jerusalem. Kaya nga naman aron unya ang mga tao pabilin o magpadayon ang ilahang ang atong kanang ka-excite Pastor Kim to know more about Jesus. Yes, sa iyang mga creatures, mga creation, Pastor Kim. Yes, Pastor Kim. No? Tinuod ka na, Pastor, kanibitang bag-o, no? Ang mga tao, basta mag-update sa mga cellphone. Yes. Mag-ilog kay maogi bag-o, no? Unsay latest. Unsay latest, no? Yes, oo. Manay, nindot kayo nga, unsa na lang gyud kaha nga magkapanublitan ining bag-o nga di na gyud madaan Yes, pa mong yes, kalibutan. yes. Pero nagisgot mong guta diri karon, Pastor, makapaglaom og bag-ong langit o bagong yuta. Pero giunsa man ni sa Ginoo pag bag-o, no? Yes. Kung atong basahon diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ug 11 nag-ingon siya, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang. Yes. Uban sa dakong dinaguo ka ng mga langit ang ato makita ang daghan mga kagaw. The first heaven and the second heaven. Second heaven Yes. nga. Napa na dito yung mga metal na bilin sa mga astronaut dito. Yes, oo. So bag-uhon ka na higala makapaglaom si Ginoo. Og ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sila bihang kainit. Og pagasunugon ang yuta og ang mga buhat nga anaan niini. Bersikulo 11. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon. Yes. Pagkakinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadiyosnon. Yes. Pagkanindutan ko ni ding pagkaaghop, gisgutan sa diri pagbalaan sa kinabuhi o pagkadiyosnon. Yes. Kini ato ang studio nindot man gyud ni Pastor, no? Yes. Og salamat sa Ginoo, salamat sa mga kaigsuonan. Pero bisan pag unsa din ni kanindot, tunaw gini tanan. Yes. Bisan pa di atong simbahan nga Tinuod na. nindot kayo. Yes.
tunaw ginitanan, no? Mao ka ng paagi sa Ginoo sa paghinlo kaniadto, ginloan sa Ginoo ang kalibutan pinagig tubig. Tubig, yes. Pero karon dili na tubig, no? Kalayo na. Kalayo. Kalayo na. Og mao kini nga mabag-o gining kalibutan na mga higalaigsoon, sa dili pa niya bag-ohon iya sang hinluan. Yes, that's it. Hinluan niya pinagi og kalayo. Og mao na ni karon ang panulundon unya sa mga maaghop o mga Yes. matarong o mga linuwas. Yes, that's really true. Now, magkunsa man ta dayon dinhi sa yuta, no, man mga pipila ka mga butang nga ato ang pagahisgutan sab. Sa laktod nga pagkasulti nga mupuyo gyud ta og balik dinhi niining kalibutana. Yes, Kay yes. taga diri man gyud ta sa sinugdanan. Yes. Oh, pero binag-o na. Yes, kanang giingon Pastor Kim sa pagbuhat sa Ginoo kang Adan o kang iba nga gikan ka sa abog sa yuta, di ba? Muna siya nga ang tao naagyud tay kanang katungod sa pagpuyo nining yuta kay sa sinugdanan pa lang Pastor Kim gihimo na kita daan diha gikan sa yuta. Gos kung di kan Yes. sa langit gihimo nya gibutang sa yuta Yes. dito na kita mamuyo pero kay diri man gyud ta Yes. diri man gyud ta Kay sa nagpuyo. creation, mismo man gyud ang Ginoo ato mo'y nagbuhat, nagtuga kang Adan. Okay, wala pa to sa sala Pastor Kim. Yes. So ato ba pastor nga ang kana ding pag-adto dito og langit mahulog rin nagbakasyon. Yes, tinuod na. Kay mao man na ang gisulti sa Ginoo nga iyat ang paggadadon dito. Dito sa iyang puy-anan sa langit. Yes. Nya diri sa kalibutan. Pero ang nakanit Pastor Kim, once nga kita luwason na sa Ginoo Pastor Kim, we have also the access. Yes, kay ingon sa Biblia, we will be like angels. So at kay balog na abatay pako, wala may gisulti pero mapariho kita sa mga anghel. Ngadto nga rin na lang sa yes, langit. ingon ang Ginoo niya na. Oo. Ang gani katong nainang mata na dinha nga manog asawa ba magminyo bagihapon kutong daghan ko to yung nga dito sa langit wala na pagsaway di ba imong makita din na apan makailag gihapon ta sa atong mga mahal sa kinabuhi. Yes. So karon unsa may tuyo sa pagbuhat nining kalibutan na gayud ang atong sutaon ato sab nga tubagon diha sa Yes. Isaias kapitulo 45 bersikulo 18. 18. Nagkadayon ang pulong sa Dios kay kini mao ang giingon ni Hiyuba nga nagbuhat sa mga langit. Ang Dios nga nag-umol sa yuta ug naghimo nini nga nagtukod nini nga nagbuhat nini nga walay nakawang nga nag-umol nini aron pagapuy-an. Ako mao si Hiyuba nga wala nay lain. So gibuhat kini pastor nga puy-an gyud. Puy-an gyud. So dili Yes. gid ni nga namo gyud mga pangunahona sa live bisag mga salida nga ang kalibutan mabungkag no og narabay gipaabot nga asteroid. O karon no nakikita mo na sa balita nga murag og maabudangat ng kinadak-an nga asteroid murag katapusan na sa kalibutan no. Pero ang paghinlo sa kalibutan lahi gid di ay kung magbasa ta sa Biblia. Pero gingon sa diri ang katuyuan sa Ginoo nga gihimo ang kalibutan sa sinugdanan pa Para puy-an. para puy-an. Yes. Og kana mahitabo gayud na di na makawang ang plano sa Ginoo, ha? Yes. So mupuyo ta diri pastor. Yes. Oo. Kay mo man siya purpose nganong gituga ni sa Ginoo ang yuta para puy-an sa iyahang mga katawan. Mga katawhan. Yes, oo. Og etong imaginon pastor no, ang mga kapaglaom nga ang bag-ong langit bagong yuta sama sa panahon ni iba. Wala na ni siya bunga sa pag-ilag maayog dautan. Yes. Kay wa naman gyud Wala na may dili naman mo tumaw pa ang dautan. ang pagkadautan. Yes, Kung basahan yes. na to ang Malakias kapitulo 4 nga ang gamot sa tanang pagkadautan og iyang mga sanga Yes. pagasunugon og mahimong abo og usa na lang gyud ka kanindot nga magpuyo tanining kalibutan na nga haruhay na lang gyud tanan no wala na gyud mga kasakit to. Yes. Ani kanus aman mahitabo nga ang yuta mahimong puy-anan o mahimong puy-ana sa mga linuwas. Yes. Ato kini nga tukion dinhi makita nato mga kapaglaom sa Pinadayag kapitulo 21 uno ngadto sa 3 nga nagisgot dira si Juan unsay gipadayag sa Ginoo diha kaniya plano sa Ginoo nining kalibutan na gani pipila ka mga teksto ato mabasa diha uban ni Pastor Boss sa bersikulo 1 ngadto sa 3. Ingon dinhi og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman. Ug ang dagat wala na. Muna kaniya Pastor Kim. Yes, atong gibot kaniya. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem. Kato atong gitun-an to miaging simana.
ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit sa Dios. Gitagana maingon nga usa ka pangasaunon nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon, tanawa, ang puloy-anan sa Dios ana-ana uban sa tao. Siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawan. Og ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Pagkanindot, Pastor. Dugang ni mo ni Pastor nga Muni mga ang pagpasabot. kanang klaro man kay ni Pastor Kim o tataw man kay ni siya nga ipasabot nga katong kaniya pangutana kanus aman mahitabo nga kining yuta nga giingon sa Ginoo bag-ong yuta mahimong puloy-ana na sa mga niluwas. Now, sa gisulti dinhi sa panahon nga mahumanan niya og limpyo kining yuta. Ngayong dinhi og ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nakita niya og ang unang langit wala na, nahanaw na kini og ang dagat wala na. So sa ato pa sa panahon Pastor Kim nga mahuman na kini og sunog, malimpyo na kini, mahimo ng abo, matunaw ang mga kining gitawag mga bato or even kining mga iron, kining mga putaw o unsa pa dinha nga matunaw tungod sa kalayo nga mao ang gitawag impyerno kauban sa yawa. Niining panahon na mo ni ang pagbag-o sa kalibutan. Pastor Kim. Naging siya bag-ong langit, the first heaven, the second heaven, because the third heaven, dili man to piling mabag-o kay wala man to'y sala dito, Pastor Kim. Ang sa kining tawag God's dwelling place. Diin dito ang bag-ong Jerusalem, ituntun to, Pastor Kim. Dini, ipakanaog siya. Munang yun dini, nining panahon na, ang Diyos muuban na sa imang katawan. Just like katong diwag tabernacle ba? Na yan sa Ginoo nga, that I may dwell with you. Sa panahon nga katong nakasala pa ang tao dini. Nining panahon na, the fulfillment sa saad sa Ginoo nga kung diin gani siya at tuosab kita. Kaya nga naman, bisag asak ta Pastor Kim, sa bagong yuta, bagong langit, o din sa Jerusalem, ana ang Dios magauban kanato. Pagkanindot, Pagkanindot, Pastor, no? yes, Pastor Kim. Nagpasabot nga kining hitabo karon gitawag ni og recreation. Yes. Kay kanya tubang God creation. Yes, yes. Mapagipagsugod. Pero kay gihibo man pag-usab sa Ginoo nga bag-o gitawag na ang recreation. Yes. Mao man sab gani mga kapaglaom nga atong kinabuhi nga nalayo kita sa Ginoo, wala kita sa kamatuoran, sa diha nakapulagan atong kamatuoran, gi-recreate ta sa Ginoo. Yes. Diha sa espirituhanon nga aspeto diha sa samang dagway og kinaiya ni Ginoong Hesus. Ug bisan pa ang pisikal nga kalibutan, i-recreate man usab diay sa Ginoo. Unya sa pag-abot sa panahon. Kay dunay kuan Pastor Kim ini dunay indot kay ini nga wisdom ba Pastor Kim. Nganong bag-uhon sa Ginoo kining yuta o dinhita pa puyon kay kung dili man guni bag-uhon niya Pastor Kim, unfair usab sa mga tao kay may lang to daghang kwarta na ay daghang kanang oportunidad nga makabisita sa mga daing lugar. Pero untawon katong mga luoy kay katong mga pobre, katong yung wali kasarang Pastor Kim nga maglisod gani sa pag-adtog laing lungsod, adtong laing syudad. Muna nga gani karon ang mga tao gusto magyong mulangyaw Pastor Kim, di ba kanang uy mobakasyon ta adto ta sa kanang Hong Kong, adto ta sa yes, adto ta sa Japan, adto ta sa Korea, adto sa Amerika, adto ta sa pero tungod kay wala tay kwarta, wala kay kapalit sa imuhang ticket or sa imong visa, dili ka makaadto Pastor Kim. Pero kining bag-ong langit Pastor Kim og bag-ong yuta, bag-ong yuta nga gisad sa Ginoo nga wala nay dagat. Ug unya anhi pagagastuhon sa mga niluwas sa Ginoo, sa mga matarong God willing itugot sa Ginoo kuyog gyud ta mga igsoon, mga kapaglaom. Nining panahon na bisag asa pa ta mo adto. Oo, puros na siya nindot Pastor Kim. Puros na gyud siya kanabang ang imong mga mata, ang imong huna-huna kanunay gid ka nga malipayon Pastor Kim. Wala nay ingon nga kanabang ato pa kadaing lugar aron nga malipay ka. Niining yuta. Yes, niining yuta Pastor Kim. Ug kanang syudad, ug kanang langit mga kaigsunan, walay na ikumparar. Dili na nimo ikatandi sa nga makaingon ka nga murag nindot maning Amerika kaysa Korea, murag nindot maning Japan kaysa kanang China. Oo nga mga pagturtur Pastor Kim because nining panahon na the world will become perfect Pastor Kim. Mahimo na siyang hingpit ug unya muna nga wala nay
biases, Pastor Kem. Wala na biases. Kay kung kini gyapon yuta, di niya baguhon, Pastor Kem, posible gapon nga dili ta makaadto sa laing lugar. Kung naay gapon dagat, di ba? Posible gapon kay nga naman. Wala man tay kuan. Sumo na nga ang Ginoo wise kay kayo mo nang sa kanta bitaw. God is so wise. Yes. Nga iyahag yuning bag-ohon mga kaigsuonan. Bagong langit, bagong yuta, ug dinhi nato gastuon kauban sa Ginoo, ug we have also the access ngadto sa trono sa Ginoo, Pastor Ken, niining mga panahon na. Pagka anindot gayud mga higala, mga igsoon, tinuod gayud kana nga baguhon si Ginoo ang tanan kay kung dili pa magtapok ta dito sa usa ka lugar nga nindot. Yes. Di lang ta dito kay mara. Kung di man kay nindot, no? Pero nining bagong langit ug bagong yuta, di na ka maguna-una nga dito lang kung napita kay doy nindot. Bisag asa ka moadto nindot gyud tanan og naa na sab diha ang hingpit nga katagbawan sa tao. Yes. Di na ta mangita pa og unsa pay makatagbaw pa nato kay dito sa dinining yuta nga baguhon si Ginoo, daghan na putag kat-unon nga wala na to hikat-uni dinhi sa kalibutan. Mag-improve ang atong mga kaalam dito sa mga butang nga giandam si Ginoo. Unsa na niya ang kinabuhi dito. Pagka adindot mga higala igsoon atong nabaluan nga sunugon si Ginoo ang kalibutan pinagi kalayo og wala na naabo na ang tanan. Kana bitaw magtukod og bilde makadundong ko pastor balay sa una na may kanang mano-mano nga kanang kahoy ba nga tuod sa kahoy nya putol nya butangan naghandol nya dukdukon gina ang yuta no aron nga malig-on ba mapatag ba. Pero dili nga nana dere kalayo ang gamiton sa Ginoo nya mahawan ang tanan recreation buhaton sa Ginoo. Og moingon na pud siya mutungha ang mga kahoy nya sama sa Henesis mutungha ang mga mananap o di na siya mag-umulog tao kaya na naman ang mga tao sa ginharian nagpaabot nga mulanding na kung atong tagaan og senaryo mga higala igsoon oy makita sa mga matarong dito sa babaw kay di pa man ipatuntun sa Ginoo ubos mo dapat ang bagong Jerusalem sa yuta makita nila ang senaryo nga mabutho ang mga nindot nga mga binuhat sa Ginoo hinay og ipahalona dayon sa Ginoo nining kalibutan na ang usara ka syudad ang Jerusalem ug mananggawas ang mga katawhan ug baklay dito sa mga nindot kayo nga mga bulak nga dili malaya og wa nay mga rosas nga dunay tunok kay kaning tunok ni resulta man gikan sa sala no og nindot na kayo tanan mga higala igsoon kana bitaw nakasakay ka og barko nga dugay kayo so nagamay pa kumo sa kayo barko no Cagayan Cebu biyahe mi sa una gamay pa ko Cagayan Bohol murapurti na magdugayan ang usa ka gabi usa ka adlaw nga lami na magiitunob sa yuta no yon ana sabta mahimong ka excited mga higala mga kapaglaom so dugang panihana unsa pa man ang mga butanga mahibalo-hibalo nato nga giandam sa Ginoo ning bagong langit ug bagong yuta. Kinsa may mag-aandam og mga puloy-anan didto. Ato nabalon nga dunay usa ka syudad lamang. Kaning mansion sa Dios nga doon na putay tagsa-tagsa kapanimalay dito ni ang iyang syudad. Pero dinhi ning kalibutan na nga gawas sa syudad unsa may himuon nato na nining kalibutan na. Unsa may naa didto makita nato diha pastor no sa Isias kapitulo 65 versikulo 21 ug 22 kinsa may mag-andam to puyanan. Naingon dinhi ang pulong sa Dios og sila makatukod sa mga balay og magapuyo niini. Si Isaiah nag-refer dining bagong yuta pasuken. Og sila magatanom og mga parasan og magakaon sa ilang bunga. Sila dili magatukod og unya lain ang mga puyo. Sila dili magatanom ug unya lain ang mga kaon. Kay ingon sa mga adlaw sa usa ka kahoy mauman ang mga adlaw sa akong katawhan ug ang akong mga pinili magapahimulos pag-ayo sa buhat sa ilang mga kamot. Pagkanindot, yes. Kini siya Pastor Kem o usa kini ka special nga gihatag sa Ginoo alang sa mga niluwas. Nga sa bagong yuta, we can also build our houses. Nga with our own, Pastor Kem, nga dili nakakapuyon po, Pastor Kem. Dili na po ka kanang mangginhanglan o kanang mga mason o sa padinha. Kaya nga naman, tungod kay ang Diyos mismo, anaaman kanato, Pastor Kem. So, wala pa gani ka makapangayo ingon sa Ginoo tagaan na kaniya. So ang pag-build na to og balay dili ingon nga kanang kapuyon ka pa, dili ka ingon nga nagkinahanglan pa ka og kwarta kay nga naman nining panahon na bag-ong yuta na ni pasukin, bag-ong yuta na ni meaning ang tanan mahimong bag-o siya pasukin. Wala na idautan. Wala na man gisulti dinhi mga kapaglaom mga kaigsunan kita magatanom
og mga paras kining gitawag grapes man og mga bungang kahoy og dili ang tao laing tao mo kaon. Mo ani. Okay. Dini atong kalibutan lahi man ta kung wala kay magbantay sa imong gitanom. Kung layo ka dito, for example, ka sa syudad, unya na kay uma dito sa laing lungsod, nagtanong kag saging or langka ba? Oo, pag balik ni bunto kung walay tao dito, lahi na dito ang nagkaon. Pero dinhi pasukin gi-specify gi sa Ginoo dinhi nga in new heaven og sa bag-ong langit o bag-ong yuta, dinhi sa bag-ong yuta pasukin kung mutalom ka sa panahon nga kita ani na dinhi, ikaw kita gihapon ang mukaon niini pasukin. Kay ang atong kinabuhi ngon dinhi, ang atong mga adlaw sama sa kahoy nga dili na pud matay pasukin. Munang nait kahoy sa kinabuhi nga mismo ang Dios may nagtanom niadto, apan kining mutanom kag mga prutas mo gihapon mo tubo siya ug dili na usab kini mamatay pasukin. So ingon ani ang kining gitawag ba ang mga sorpresa nga ato niya nga makatunan dinhi sa kalibutan nga iyahang ihatag kadto pasukin. So sa ato pa pastor, dili data matapulan ito sa langit. Yes, yes. Abi to ana naman tanan no, abang higda na lang ka dito, ya kaon na lang ka. Dili din na may programa sa Ginoo. Gani siya dan og si iba sa wapay sala ang ilahang trabaho gyud tikaron mo gyud ang yuta. Ati manon ang mga tanom. So mo ka na ang kinabuhi. Ako nadumduman sa pastor ba kay magtukod man ta og balay. Og dito na ta sa langit, God willing, no, by God's grace sa ato ang pagtinguha sa pag-abot niya ng dapita. Sige ni Jesus kaniadto panday biasa din si Jesus sa kalibutan. Ang iyang papa. Yes. Og dito dai sa dinhi bago langit bagong yuta atong balikon day ang trabaho ni Jesus kanito. Mamanday sabto sa to mga balay. Pero sa akong nasabtan ini pasukim, wala ni ingon nga kana bitong kanang mga balay nga lahi-lahi pasukim kana bitong kun dili kini siya pasukim kini siya nga gikuan sa Ginoo nga sila dili magtukod og unya lain ang mga puyo. Meaning, kung unsa imuhang gusto ba na imong mapuy-an, kaya ang Ginoo di man siya gusto po nga magpuyo kasi imong balay di sa yuta nga kanang muralag kanang sa pana kanang bitaw payag lang. Payag lang, oo. Kay dining panahon na wala na may ingon nga naidato na pobre, di ba? So, meaning panahon na makita di pasukin kining tanang mga balay nga paghimuon sa mga tao kumuan ni kanini sa yuta. Meaning you are satisfied nini. Wala na pagtandi-tandi. Wala na pagtandi-tandi pasukin. Maayo naman tanan. Yes, oo. Wala na may mga negosyo pasukin. Oo, kay kung maghiskutag na ay nga nga, uy mangumpra pa tay ning semento kanang steel bar, no. Wala ra ba semento? Although wala man gininigid gidetalye pasukin kung unsa gining balaya, pero I do believe nga inig adrato mga kaigsunan ang Ginoo nalay bahala ni pasukin kay iya man gyud ning saad. Iya man gining gisulti diha sa Biblia. Dili na to libugon mga kaigsunan. Usay mo gud mga ay dili lang ko maadtoy ko sa kanang sa kalibutan kanang sa bag-ong yuta kay magtukod ka pug balay dito. No, dili man kaigsunan. Ayo ginaglibog kay nga naman nindot ni siya nga saad pasukin. Kay ang tao nga ang tao wala tagi disenyo nga magsigilan tag katulog, magsigilan tag tinamarahan pasukin. Kinahanglan nga mulihok kita pasukin. Naa gyud tay physical activity aron nga mao man siya kanang murag katagbawan sa kinabuhi pasukin kung naa kay gibuhat pasukin. So kani di trabaho dili nitong ulo mga galay soon, no? Karon lang ang sahi isa trabaho nga markapuyo nagig kay inanam tay kalibutan nga dunay sala. Pero kaning pagtrabaho, paglihok, panalangin gyud na sa Ginoo nga mao na gyud na ang ato ang pagkakita bisan pa walay sala. Gidisenyo sa Ginoo sa tao. Gidisenyo sa Ginoo ang tao. Gani, kumusta ka ang mga mananap nining panahon ng mga galay sumala pa diya sa Isaiah 65:25 ningon, ang lobo ug ang nating karnero managsalo sa pagsibsib. So, ang lobo diri manggod karon kaon mo gid na sa mga mananapan, mo patay siya. Predator. So didtong panahon na wala na predator, wala na carnivore ang tanan mga dili na ka mahadlok sa mga mananap. O kadi na bod mamahit karon kay ang ngipon sa mga unang karne hait man na, no. Ang dili mga unang karne kanang plat pareha nato. Pero makaalam sa karne, no. Bisan pagani pasukim kini mga bitin na diri gisulti. Ang mga bitin mo kaon sa mga kining abog nilang ilang kaon mo makita di ba pasukim? Ang lobo ug ang taning karnero magasalo sa pagsibsib
ug ang mga leon mo kaon sa dagami sama sa baka ug sa turo ug ang abog mahimong kalanon sa bitin. Mao ba? O mao gyud eh. Sila dili mo daot ni mulaglag sa bisan kinsa diha sa tibuok nakong bukid nga balaan. Nag-ingon mismo si Jehovah. Dili ni kadodoan may galayson. Yes. Kay imposible ba gyud sa bana, no? Imposible gyud para nato, pero Way imposible sa Ginoo. may imposible sa Ginoo. No nga mao nang dapita nga panahon na nga katong wa gyud kasuway og adtog zoo makahikap karon matutag zoo man ko diri sa pari. Sa pari mo gasto ka. Kita to kag leon pero gisud po kag halwa. Ikaw may gisud halwa kay basig tukbo Basig ka sa kaulol leon. ka, oo. No? Pero niya nang panahon na bisan pa ang mga bitin, mga kubra, mga gitawag mga kapagla mo igsoon, wala na gyud mga lala o wala na gyud mga kakuyaw o wala na gyud kakugmat. Yes. Ug wala gyud kahadlok o sa kanindot mga higala, mga igsoon ang maong dapit. Nining bagong langit ka bagong yuta nga wa na pwedeng giani mga higala mga Yes. so bisan pa Yes, mga yes. insekto. So doon na pa ba yung mga balatian? Nining dapitan, nining kalibutan nga bag-o. Ganina bag-o lang balay. Yes. Bagong puyanan, bagong puyanan. kalibutan. Oo. Agon niya bag-o na sab ang mga mananap. Yes. No, kadi na mamahit. Naghimo ko tarong bago ang Ginoo. Magasalo na. Nya magsalo ng mga yes. bitin, mga mananap. Yes. Mukaon sila mga dagami o mga sagbot o mga Sagbot. prutas. Gunya, kung maghisgot kag balatian, doon na pa ba mahitabo nga balatian na sab? Wala na. Yes. Wala na gayon. Makita Yes. ka na sa Pinadayag 21 versikulo 4 mga kapaglaom. Ug iyang gipahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata. Ug ang kamatayon wala na. Ug wala na usab unyay pagminatay. Ni paghilak ni kasakit kay ang unang mga butang nangagi na. Ingon ba nga, Pagkanindot. bot pa pastor nga nang hilak pa rin sa dito sa bagong langit o dito sa bagong langit bagong yuta. Sa wala pa mga Sa wala higala pa. magsuon. Yes, oo. Pastor, di ba? Sa wala pa nga may Sunuga. sunuga. Masudong sa mga kaliwatan, ang ilang kaliwatan sa mga higala nga tuas yuta Yes. nga wa malangit Yes. nga tuod-tiod pag paulanan og kalayo. Yes. Sa diha nga makita sa mga linuwas nga naa diha sulod sa bagong Jerusalem nga nagkuan pa naglutaw pa. Yes. Makita nila sa gawas ang ilahang mga asawa, urbana, anak, ginikanan, parinti, amigo nga wala maluwas. Yes. Ug mao kanay katapusan nga paghilak sa mga matarong sa mga linuwas nga mabatyag sila kasubo og kasakit. Ug kana wad-o na sa Ginoo nga mga handumanan sa kasakit nga mahimo niyang torture dito ang bagong langit bangyo akong mama wa gid naluwas dito piteng luuyan ang That's aging it, adlaw, no? Mo na pahiran. Yes. Pagkapahiran sa Ginoo ang atong mga luha pasukim. Og dining panahon na pasukim wala nay pagminatay, wala nay mga sakit o mga balatian. Kay ang tanang butang mga kapaglabos nangagi na. nangagi na. Yes. So mao kini nga ang maong dapit mga higala igsoon di na ta kahinumdom og mga kasakit pa. Yes. Kay wad-on na sa Ginoo ang mga bati nga mga panumduman gikan tungod atong katapusan nga pagsudong sa mga linuwas sa ilahang mga higala, mga parinti sa mga wala maluwas. That's litro. Pagkanindot no. Og mao kanay nindot gusto nato nga amnesia lang unta tag og kana bang bisag karon ba amnesia ka problema no. Mga tag di ta kadumdum problema pero makadumdum kita bisag unsaon. Yes, sa mga obligasyon. Sa mga obligasyon. Pero anang panahon na ang Ginoo na gyud mismo nga iyang kuhaon ang mga na dili maayo nga memory card sa atong una. Labi na gid karon pasukim kining mga kasamok sa kalibutan. Tinuod. Yes, di ba? Kining usahay makahilak ka, usahay maluoy ka, tungod niining mga kasamok kag gubot labi na sa politika pasukim. Pero atong pasama pasukim sa Isaias 32 bersikulo 18 aduna bay mga butang nga mga makapasamok Atong sa bagong yuta. Atong basahon Yes, siya. pasukim. Og ang akong katawhan magapuyo sa usa ka makigdaiton nga puloy-anan. Og sa mga puloy-anan nga gawas sa katalagman. Sa mga pahulayan Nga nga malinawon. malinawon. No? Pagka nindot no. Kadunong ko sa kanta pa nga ang puloy ang Way way kasamok. kasamok no. Yes, that's it. Didtong panahon na wa na mga balatian, wa na kuyaw. Tanan na lang gyud. Walay kasamok. Walay kasamok. Walay mga kawatan, walay mga tulisan, walay mga drug addict pasukim, wala na. Wala na pag Siguro na ginagawa na. wala na pag-indigay, wala na kinsa ingon nga mulabaw mo presidente. Dili panahon na pasukim, wala na presidente. Wala na. Sa Ang Ginoo tibuok na kalibutan. mismo Only ang hari. God
our King. Oo. Yes, siya ang atong hari sa mga hari, and we are all equal in the sight of God. Pagkadinot ni Pastor Kim, no? Mao kini ang plano mga kapaglaom, Pastor. Yes. Nimo og nako nga kinabuhi nga ang Dios gusto niya nga bag-uhon kining kalibutan That's nga it, mapuyo kita og ang sinugdanan nga masiguro nga kita maanaan nang dapita nga atong tugutan nga mabag-o ang atong kinabuhi Yes. pinagi sa pagdawat kang Ginoong Hesus. Nabito to'y gisulti Pastor Kim, doon ako'y nadunggan nga sentimento sa usa ka amahan. Ang uban kanyo nakailan niyo na kay sikat man siya, pero ingon siya nga kun dili man kuno nila makabot ang hustisya dinhi sa yuta. Adto na lang kuno sa langit mga kaigsoon. Imo kita nga na ba no nga bisan pa daingon ana mga igsoon, dinhi sa yuta puno sa injustices Pastor Kim. Kasamok kagubot diri kining gitawag daghan ring mga rally-rally usa pa din na mga petisyon, patay diri, patay didto, gubat kawat sa pa sunog, pero niining bag-ong langit o bag-ong yuta nga gisaad sa Ginoo Pastor Kim, wala nay mga kasbutang nga makapasamok pa sa atong balay dito sa bag-ong yuta Pastor Kim. Inigtukod dito Pastor Kim, dili na ka magkural-kural pa Pastor Kim. Okay. O wala na kaingon nga magpantog kandado dito kay basin niya kawatron. Wala na Pastor Kim. Pagkanindot, pero bang we are free to live. Kung unsa imong buhaton Pastor Kim nga kay ang tanang atong buhaton puros man pud uyon sa Ginoo Pastor Kim. Puros man pud mga maayo. Oo. Meaning ini panahon na we will live in harmony with the will of God Pastor Kim. Yes, Pastor Kim. Asa na to gustuhon mga kapaglaom ang eternidad dinhi nining kalibutan na. Yes, that's silitro. Og mupuyo kita og balik dinhi ngadto sa wala nay katapusan. Og bisan pa ni ana adon na kita dakong pribilehiyo nga dinta mo sa kayo spaceship along lang maadto ta dito sa kawanangan kay himuon sa Ginoo sama sa mga manlunda nga mga manlunda karon nagaadtog ari man sa kalibutan og sa langit. Usa ka nindot handurawon mga kapaglaom mga igsuon. Amen. Nga kita mupuyo nining kalibutan na nga sa diin gawas nun na sa tanang mga kalain o mga kabalatian, mga kasama ko bisan pa ang kamatayon. Nining taknaa atong gidayeg ang Ginoo, atong gipasalamatan tungod nining usa ka kamatuoran nga atong natun-an usab nga kini dako gayud og kalabtanan sa paghatag og giya sa atong pagkinabuhi. Nga kining tanan nining kalibutan na wala ra kini mga higala ay katandi sa giandam sa Ginoo alang kanimo og nako sa palabuton. Daghang salamat kayo mga kapaglaom, Pastor. Salamat usab sa pagbahin sa kaalam nga ato nga gisaluhan karon apan sa dili pa kita mo adto sa pagtak-op sa atong pagtuon. Doon na ba kay gusto nga ipadangat nga mga panapos nga mga pulong alas yes, sa pagpanapos Pastor Kem sa atong mga kahigalaan o mga kaigsunan dinha sa bag-ong langit o bag-ong yuta, kada adlawng igpapahulay ana agyapon kita magasimba sa Ginoo Pastor Kem. Magapabilin kini sumala sa gisugo sa Ginoo sa matag adlaw, sa matag subang sa bulan ug sa adlawng igpapahulay ang tanan nga niluwas sa Ginoo musimba kaniya didto sa bag-ong Jerusalem Pastor Kem. Tinuod kana og bawo kana nga ang kinabuhi sa langit mo ninibag langit bagong yuta mo na lang gyud ang pagkinabuhi sa lipay, kalinaw ug nga pagsimba o pagdayeg sa Ginoo. Salamat kayo Pastor sa maong mga pulong sa padasig sa itong mga kapaglaom, panapos ng mga pulong apan sa dili pa nato tapuson kining pagtuon karon nga ato ang nahimo ato dahigon ang Ginoo pasalamatan pinaagi sa pagampo tungod sa iyang kamayong ani kita niining paglaom. Magampo kita mga kapaglaom. Ginoong Dios, amahan nga balaan anak sa kalangitan, salamat kayo niining dako og labing halangdon og nga takos gayud tinguhaon nga mga butang nga imong giandam sa palabuton. Yes, Lord. Nga kining kalibutan nga among gipuy-an karon nga puno sa mga kasakit o kasamok o problema. Kini tanan Ginoo temporaryo lamang. O nga imo kami nga ipapuyo ninig balik ning kalibutan nga bag-o na ang tanan. Yes, o Lord. makig-uban kanimo ngadto sa wala nay katapusan. Amen. May imong pag-ampo nga tabangi kami Ginoo nining kasamtangang panahon. Samtang nagapaabot sa imong pagpadayag sa ikaduha. Yes, Nga mahimo kami nga matinud-anon sa imong kabubuton. Og nga among mahimo nga prioridad kanunay si Hesus sa among kinabuhi. Yes, Father. Gani Ginoo ikaw magapalangin sa mga kapaglaom
sa tanan nga nagasunod niini nga mga pagtuon at pa ang pagpakamayo manaa kanilang kalina o kalipay o paglaom mabatnan ug niini sa mga programa magapadayon bisan pahangtod sa imong pagpanahon nga itugot Ginoo amin sa may balita mapakuyanap sa tibuok kalibutan. Yes, Father. Kining tanan among gitugyan gipasalamatan intak na sa gabion kini among giampo sa ngalan ni Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pod ka Manilang puson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like, and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes or i-click, like, and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi o ang replace nini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.